Hi guys. Let's go. So na-meet na dyan ako ni guys. Isingan mo ma'am? Alora. Aloha? Alora. Alora. So igagaw mo ni Lisil. Si Rara. Ganun. Ikaw may igagaw si Lynn. O na-meet na sila guys. Si Lynn o si Aloha. O sis Cheryl. Naanak ko diri sa inyong lugar. Sa Argao. Na traffic. So guys, sa itong tanawon dito guys, sa Binlod, Argao, mga kuno ni ilahang bay nga ibaligja, anja apil kuno ang farm. So sa mga ganahan nga mupalit og bay o ganang napoy apil na pud ang farm. So pwede ra jud mo PM ni Ma'am Lisil ug ni Ma'am Lynn. Pwede ra pud mo message na guys para idirekta ra pud na mo dito ni ja. Kay naa sa England man karon nagtagian ang bahay nga ibaligya. So tanawon na to guys. Private ko ni guys. Mao di among tanawon guys. Kung kinsa may makapalit na balay ni Lizel, okay na sila ito. Kani mo na ni. Dili, okay lang tagiya ba aning gate? Private na niya. Private nga pura kasada na niya. Sila na tayo mali. Okay na nila. Pero kaninyo ta, napalit ka niya. Lisil. Sorry, ang hindi ka madaliya. Ay, mo kailangan may kasada mo do. Okay, hindi mo lagi magpagpaan dyan. Kasi, kailangan dito ko ang anak. Low feed ko. Kaya nabot sa mga sakyanan. Ano siyang balay? Tara. Karang yelo. Yan na siya area diri nakisakta iya. Lalo nakalit yung kan. Palit niya. So asa man nag 100 ay 1,000 square meter mo ni? Ito, babaw. Babaw, pikas. Uy, layo, boy. Ah, Patanga. mo na ni guys. Kabalay nga ibaligya. Sige. Wala ka dako dito balay. 300 square meters siya apil na to ang farm. La, ang farm kay 1,300. 1,300 ang farm. May barato na siya. Kasunay kayo sa area. Wala pagkaon sa mo. Okay rami. So guys, nakadalis guys kami. Balay nga ibaligya ni Ma'am Lisil. Wala dako di guys siya oh. So man ikaw mo palit? So paliton ko nun ni Crystal guys. So overlooking kay guys ay dagat. So nice guys, siya pwede. Dagat. Ano talaga guys, habang pakitan dari sa kaning bahay nga ibaligya. Dugay na ni sa wapoy eh. Worry. Ay, po pa.
Hala ka, nice! Yan, nasa. So guys, video ko magmahay ani guys, ug mamalik ko aning balaya kay hayahay. Tanaw kay ang dagat. Paliton siguro yung Cristel. So, sulod pa siya. So, February pa ko ni guys, gi. Hayaan. Oh, nice ba? So, wala na yun yung puyo. So, nice ay natikitsin man eh, no? Ama, dito man. Ha? Kani ang panalang gabi. Asa sa una, kwarto na. Kwarto sa. Malikod mo na. Ito, dito na sa kuan. So, apil na list ng mga gamit. Ambot mo ng isid. Diya. So, may kwarto guys na Susunod. Murag. kuwan sila guys. So, wata kay bao, apil na ba ni mga Apil ni, oy. apil na mga gamit. Bakit di ka sa kuan? Mga apil na siguro ni kay nakapix na mga. Dada rin ako yung kwarto nga dako. Hindi sa Kulit mapasakot. kulit pira. Hindi na aplingan kay. Oh, kulit kulit. Mika dito. Ikas dagat, tanaw pa kay dagat oh. Ikaw na palit Nicole. Pero guys, make PM or message lang guys. O kasi ganahan mo palit dani. Ja kanina sa manida eh. Kana master bedroom na nila. Wala, dako po dyan dari oh. Oh. Tulog ka, kwarto. Pero sa kwarto. So, hayari po guys, kay na-overlooking ka sa dagat. Nice kayo doon sa dagat. Dagan, dalaw ni. Dahil mag-upan pagtao ni sa screen. Daguhan na niya siya kay nagwak ng bildo pag bagli. Hasta ka nang sasalang ng green. Okay, ito i-repeat ni, palindulong kayo ni Sama, nito tayo eh. Kulay na yung bukakas. CR. Hey ma'am, nakita kayo ba nakas mo? Yun. Nice CR guys. Wow, nice. Kuhaan ka ng bata-bata. Naku kayo, oy. Diyan na rin ang ako. Naguri ang nagdikiksi ng gawas. Ay, di arang ginagawa ko. Di ayaw bikinamisan mo. Naku kayo. Yan, magkaya siya. So, pwede kayo mga 15 kami mong bro nga pamilya. Sa pamilya. Nako ang pamilya, burato, pamilya, pwede kayo. So, bro kami, bisig ganahan ka. Ano na balik mo? Si bro kami, bisig ganahan ka mabalik ka rin dahil silingan lang ang blessing mo. So, lahat ito yung outfit. Yung dito ano mo? Chandelier. Layo na kayo tuma. Overlooking hindi nila na okay. Overlooking mo. Ito kung Send yung video kasi. Let's go guys ha. Mag-galway, hindi mo sa kanahan. Nanggan na tandahan siya sa una. No, kana o. Pwede po diri magdula diri. Doon kayo. Tangan ko niya kanang swimming pool. Oh, swimming pool jud di ay. Kana Kuan na kanang lugar. So, luag guys, dyan naog ta dari, speakers. Dari naog ta. So, di dyan mong magmahay na niyo, mapalit. Dako indot kayo oy. Oh, kung diri ra skilled sa balay ni. Iguman pa maning Nicole, ug pila ka year. Nya makasunod Iguman ka ni Nicole, ug pila ka year. Maling di ka niyo mapalit. Not kay giro. Wala, nice dude. Pila ni? Kuan. Ayun na mo, tanan lang tagan ko. Wait. Ini siya na pindot ka ha. Sino na katuig ni? Yes, hindi na lagi ka na. So, mali si Lynn guys, kanang
igagaw ni Lisil nga tag-iyaan nihang balay. So karon guys na si Jay yuta pod nga i-appeal aning balay Baligya farm pero di na mi nang maadto dito so magsintra mi video. Sa Gusto interest. makakita so magsintra mi video kasi interesado nga upalit aning balaya. Iman ni yung gagawa niya akong message ninyo ang yung messenger or Facebook. Sa ganahan mo palit aning balaya, di jud mo magmahay guys, ug mo palit mo ani kay overlooking kay isa guys. Oh. Kita kay mga dagat to. Ay, ang hol, tagbilaran oh, kitaan. Atbang na atbang. Tako kayo. Oh. Pwede mo magbalik. Dako kayo. Diya guys, sa mga interesado, pwede na po mo PM na ha guys, kaya ara po mong Forward. sa tag-iya dito aning balaya ug ni Lin. Kay ang tag-iya ning balaya guys naa sa England. So di na sila ganahan dari mo puyo sa probinsya kay nakapalit na pud silang balay sa England. So iyang pamilya to na iyang gidala sa England. So kisa tong ganahan mo makahibawas ta ng impormasyon ani, pwede ra pud mo message sa tag-iya ani nga si Lisel. Sa table ni Lisel. Ward ang iyang bana. So sa diri sa Argo. Maglalang. Maglalang. So, maglalang. Pwede ra muna hang kanang direkta ni sa tag-iya sa balay. Ano sis na lang tanong, sis Lynn. Kanang nganong iyang ibaligya di siyang balaya. Okay, yung paan na niya kay ang focus ng niya kay naana siya dito sa England yung pamilya unya usa pa ang iyang anak nga diri tato diya gipapuyo nag-graduate naman so mao man ang ipabot ng graduate yung dato na dito yan tuwa na sila dito tanan ng mga hasta yung mga anak pero napalit man po sila dito o balay na at na siya focus na trabaho naman po yung mga anak yung anak na lang usang pag-graduate o grade 6. Wala lang gibulat. Oo, yung gulat niya. Apit naman mo, gawas to yung British passport. Magawas na to, makuha na niya yung anak. Kasama. Okay, sumana mi og tour sa bahay ni Ma'am Lisil. Bye-bye! Salamat kadto. Mana dia ay daghan sudan. Sis Lynn og ni sis Aloha. O ni si Aloha nga gwapa. So daghan na pud kog amiga guys, naka-amiga na pud kog mga taga-Argao. So mga taga-Argao ni sila guys, mga shout out day ko ni Shirel Farah. So iya din yung agaw niya. So magnaog na guys. Sus nice jugado. Nag-abot na gin may Oh, nice jugado dari. Kamoy makapalit daning balaya. So muraga ng Mas like. kuha na mo dili pera. Victim ano. Uy, kamo noon kaya ako anad kog bukid kamo di. Okay na ba ning dulo? 1,300 square meter ang farm. So apil na sa presyo. Kung kisay ganahan mo sentra mi og presyo aning balaya. Mo pwede ra pud mo makipag communicate sa tag-iya si Ma'am Lisil nga naa sa England. So mangnaog na mi guys. Kay tanawa tong duha guys oh. Ay. Nagisuot sila din no. Oh, suod jigay na silang duha man. Duwa ra na yung mga anak. Sugay na silang duha. Magigi na gulo ni isa. Maguya-buya ni isa magigi. So diya nagduha guys, nagbuhat na tricycle dyan. Ala, salamat kadyo ni mo Ma'am Lynn. Salamat kadyo. Ay, tapos dito skuan. Una ma. Di ka may una. Pagkap. Oo. Adlog siya matumban niya sapatos ni Sis Lynn. niya mag-work na ganahan mag-fire. Ay mo take kog fire on October. Yung mga kaloyan sa Ginoo. Ah, tanang ko Sa ko ni mo pa ito balay tayo. baka paabot pa ba na ito? Ay, Magkapaabot sa ako na kay. sa ikaw ba? Ay, sorry kay mo sa mua. Puhon. Sorry mo. Lol ka na. Tawag na ni. Tawag na ni. Oh, pwede na pag lagi ka ka. Magpambot or magbangka. Guys, kay namin mga friends. Aloha,
guys sa Argao. Salamat kay Kadulinjo guys. Salamat ninyo Ma'am Lynn ug ni Aloha. So Aloha laman sa pilo. Alora. Si Alora din ni pero Aloha lang ang itawag kay Sayod. oh, mura man siya ganang taga Hawaii. Dili makalibog ba? Salamat Kadjo. Salamat po. Nice to meet you. Mato guys amo ilang bay nga sa iyang igagawa si Lizel. So mo na sila gisugo ni Ma'am Lizel kay nasa England. So guys, thank you. Bye-bye. Na-